Buhatan sa Association of Barangay Council ABC sa Lapu-Lapu City gipadlak samtang ABC President Mitchabaw nganong wa dayon mo sanong ang pulis sa ilang hangyo nga mosakli sa pagtangtang sa padlak samtang Mayor Junard Ahong Chan mo paimbestigar sa maong hitabo. Si Luan Mirondina sa report. Sinaksihan sa ubang mga kapitan o mga sakop sa media, gibuksan ni ABC President Eddie Quizon ang iyang buhatan nga nabantayan sa iyang staff nga gipadlak Miyerkules sa hapon. Sa pagsusi ni Quizon, wahinoy nahanaw sa iyang mga butang. Lakip sa gikatahong gipadlak ang opisina sa Secretariat. Si Robilyn Fuentes ang nag-inusarang staff sa ABC nga may duty ni adtong adlaw, mga maoy nakabantay nga napadlak na ang duha ka mga buhatan. Dirira ko sa table kutob kay dili naman ko ka wala na lang ako hilabdi kay di naman ko ka sod kay among yawi is dirira man din nakadlock naman. Gipablatter na ni Quizon ang hitabo sa Lapu-Lapu City Police Office nga kasikbit lang nga buhatan. Iyang gihangyo ang kapulisan nga musaksi sa iyang pag-abli sa buhatan. Nakig-personal kong istorya ni CD Director Banson nga doon na on-time presence sa police during sa pagsod na masarom. So past 10 minutes, wala man gid sila nangari. I don't know, mga 9 or 11 blocks away raman unta or kanang steps away. Wa pa man nangabot so giablihan ang amo lang giablihan ni sud mi aron unta pag determine kung at least na makawitness sila nga pagsud na mo kanang simbako niya nanay binuang nga gibutang nila daan. Di ba iya man ang opisina? So dili na kinahanglan kay Kilala yan ang opisina eh. Nakita man. I mean, iya man ang opisina. So he has all the reason kanang iyang ablihan. Wala hinoy matumbok si Quizon nga posibleng responsable sa hitabo. Sa wala pang hitabo, gibutyag usab ni Quizon nga usa ka buwan silang nawadan og kuryente. Gipadangat niya ang reklamo sa City Hall ug nabalik ang kuryente niadto lang milabayng Martes. Si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan mitataw nga wa siya masayod sa hitabo apan paimbestigahan niya ang hitabo sa mga pulis. I already started. In fact, there's already a police nga niadto na ngadto to conduct an investigation on that matter, no? Ang ato lang good, ang ako lang ba, the ABC president has a full control of that building. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisda.